Excited na ako mo eskwela karon oy. Kayo, lami kayo gipabalon si kuya. Burger, nga lami kayo. First time gyud ni ba nga gipabaunan ko ni kuya og lami-lami. Nagbinutan na siguro ko sa iyang pananaw, no? Naanan naman gud ko nga ang pirmi ipabaon ni kuya sa kuha. Puto, suman nga balangoy. Tapos tag 5 pag yun. Unya karon kay mahalon na kayo. Maunang bahalag naglino gahapon. Mo eskwela gihapon ko. Kay ipasuya man ako ni sa ko mga classmate nga lami kay kog baan. Bagar! Dili lang kay isa ragi pabaon ni kuya sa kuha. Naa pa isa. Duwa ka buok. Pero nara diri sa bag isulod ra nako. Kuhaan pa lang sa akong classmate. Dili na pwede oy. Mag-inulit sa ako oy. Kay dato-dato ba yan niya akong baon? Bagar! Lami kay palaman. Humot na dyan kaayo. Be, mato na ako sa eskwelahan, be. Para magpalaway ko sa ko mga classmate nga ulit. La! Bulay man dahil nila kustan, bay! Naaba kasi kustan dira karon no? Palawayon dyan ako siyaan niya akong burger. Dili ba yan dyan siya ka-afford ane? Ay! Basig ilugo ni kustan akong burger. Wala na hinoon kay makaon ane. Ulit-ulit ba yan yun to? Pero hinoon, naaraman na sa kuha. Ug ihatag ba na ko ni akong burger sa iyaha og dili? Bitaw be? Naaba siya dira Pero murag wala man kay mingaw man ilang balay. Basig ni adto na tong eskwelahan oy. May noonoy nga wala na siya. Para dili ko niya makitan nga nagdala ko og burger. Lalo baya kaayo to og naakot pagkaon. Iya kong ilogon, blagot kaayo. Lah, bitaw be? Dili na ko mo eskwela karon. Lah, akong anino bay, nagtukong naming duwa. Late na jud ko karon. Wala jud ko'y mabuhat ane. Dili na pug ko makasulod. Kay late naman. Magbalay-balay na lang siguro ko oy. Bidaw be, mangita ni kung kabalay-balayan ako para makasugod nako. Tama ra jud kaayo nga dili ko musulod karon. Kay ulaw kayo akong bag. Guba, walay siper. Ulaw kayo ani katawan jud ko sa akong mga classmate ani ba. Oh, awa para guna akong bag oh. Lain kaayo. Spider-Man pagyon panlalaki dili Barbie. Ulaw kayo ba pa jud? Mao nang tama ra gyud akong desisyon nga dili ko mosulod karon. Maadto na ko be. La, nakabalik na pug ko diri sa akong balay-balayanan bay. Diri baya jud ko ato nagluto-luto. Unya giaburan ni Kustan. Bad kaayo. Unya karon, saro mabalik ba to si Kustan dire? Nga wala naman siya tuon karon diri ha. Asa man ko magbalay-balay ani dapit ha? La, murag nakadungog lagi kong saparit to sa unahan, bay! At tuon doon ako dito, abi! Basig nindot magbalay-balay dito! Hala! Naagi na isa pa, bay! Wala lagi yung kabantayan ni sa una! Sus! Sayang! Magligo-ligo unta ko karon, bay! Wala lang ko kadala og sinina nga ilisan! Naka-uniform ra ko! Magligo-ligo unta ko karon! Bitaw be, murag daghan lagi gwapo dira ka balay-balayan bay. Ay, tama di ay no. Basig bubaha diya sa sapa. Maanod pa lang ko. Dili na lang ko magbalay-balay oy. La, unsa kayag magsakasaka na lang ko. Onggoy-onggoy ba? Tama. Asa man ko nga kauya? Ay, tama. Dito. Kani ako gitudlo. Diri ako magugulonggoy. Kay bubuot naman siya sa kaon. Pwede ba jud ko mag-brom diri abay? Hala! Daghan po kay bunga akong kahoy bay. Daghan po kaayo prutas di ay. Sirtihan ako karonoy. Kay nakakita pa kong kahoy nga naay bunga. Plus naapa jud ko'y burger. Busog-busog jud akong tiyan karon. Daw be, ibutang sana ako ni akong bagog akong burger. Kay basig mahulog pa lang og mag-unggoy-unggoy ko sa kahoy. Madirty na inuon ako pod. Asa man ako ni ibutang ako ang pod ha? Ay, diri na lang. Diri na ako ibutang. Plus ako apang bagar. Lah, naalagay brief diri abay. Kasi pag yun, murag gikaon guro ni Gilagaba. Bawaan niyo.
Damaka po daan yoy! Isulat pa gid sa akong bag! Magsugod na ko brum-brum be! Sakan ako sa kong kahoy! Dirian ko sa tumoy para na ako sa pinakataas! Ngeng, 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 brum, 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 brum! Ngeng, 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 brum, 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 brum! Wow! Labong nakagdahon ng mangga bay. Sayang, walay bunga, manguha ang tako. Bugaya pag namunga ani, oy. Lami na kayo mo kaog mangga. Hala, naalagi nagsakasaka diha abay. Kinsa kaya na? Baka uniform pa man. Wa guro na ni sulod ba? Lingaw pa kaayo, oh. Kinsa jud kaya na ba? Kinsa man gyud na siya, ha? Ngeng, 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 ngeng! Ninduta, diriya, magsakay-sakay sa kahoy! Hala, si Agata man din na bay. Hala, wala na po din na sinisulod. Maimpasan dyan na sa siyang kuya ron. Uy, nagdala siya burger bay. Wow, lamian niyag baon oy. Burger man bay. Dato gini siya ba? Ano kang gipabaunan sa ana bay? Wala man nung tanay sulod-sulod. Hala, lamian na yung burger oy. Pwede na ko nakuhaon. Kay kabaluman ko, ug mangayo ko gamay, dili man namang hatag, may pagkuhaon na lang. Mahurot pa na ko tanan, hindi busog-busog si Kustan. Bantay lang ka agataka, hilak jud karon wa na kay kaunon. Be, hinahinayon ako be. Uy, talikod na. Lamiaan ni oy. Ay, Kustan! Agata, lamang lagay yung burger. Panghatag ha? Hoy, hoy! Ikaw lagi naman na, Kustan! Nangayo manggug ko? Dalua pud mo eh. Hoy, Kustan! Dakuha ni mo gamaloy! Wala magug ko ni sugot ba nga tagaan ti ka na akong burger? Aw, wala day ka ni sugot. Kay dalo man ka. Idi ako ano ni tanan.